ipaanhin mo ang imong anak ni tubig na makalinis aron makaambit siya sa pagtuo sa imong katawhan, makabato sa kinabuhing tayo. Panalanginin kining tubig na gamitan sa pagbunyag niya, pinangang ipangayo, pinangang Kristo, among din ako. Christine, ang ating mga kawatanan at kapagilan niya. Christine, isalikway ba nimo ang sala aron ikaw mabuhi sa kagawasan sa mga anak sa Diyos? Isalikway ba nimo ang mga pagdani sa kautan, mga pagpaulipon sa sala? Isalikway ba nimo si Satanas, ang mahal sa sala o prinsipe sa kamit-mitan? Nagatuo ba ikaw sa Diyos Amahan, makagagahong Satanan, magbubuhat sa langit o sa lupa? Nagatuo ba ikaw kang Hesukristo, iyang buktong anak, atong Ginoo, nag-ianak ni Maria nga Birhen, dilansang sa krus, namatay o gilugong, nabanhaw, gikan sa mga minatay, o karon nagalingkod sa tuo sa Amahan? Nagatuo ba ikaw sa Espiritu Santo, sa Santos o Katoliko nga simbahan, sa panag-iusa sa mga Santos, sa pagpasaylo sa mga sala, sa pagpabanaw sa lawas, o sa pinabuhin ng mga pag-usap? Ang Diyos, amahan sa akong Ginoong Hesukristo, nagluwas kanimo sa tanang sala. Kare sa tanang sala. Naghatag kanimo sa bagong pagkatao, pinagi sa tubig o sa Espiritu Santo, nagdawat kanimo tipon sa iyang santos na katawhan. Siya karon magadihog kanimo sa krisma sa kaluwasan. Maingon nga si Kristo, gidiguhan nga pari propeta o hari, mauman usab ikaw, gidiguhan na Kristiyanos, alang sa pangalagad sa pagpuliay, sa pagsaksi sa kamatuoran, sa pag-alagad sa isip katawan. Christine, bago na ikaw nga binuhat, nagsulog ka na. Inipoti nga palakton, ugdad asya nga walay buling at sa hukmanan sa atong dito ang kinabuhin ka. Magdayag sila sa inyong amahan na atuwa sa langit. Christine, dawata kini kanila na nagtimaan sa kahayag ni Kristo. Gihayagan na ikaw ni Kristo. Kinahanglan na maglakaw ikaw kanunay nga anak sa kahayag
padila ako nung kakanunay ang siga sa pagtuo diha sa imong kasing-kasing. Sa pagbalik ni Kristo, musugat unta ikaw kaniya uban sa tanang mga santo sa hinay ang sala. Pag-alaman na, padayon para sa pisa.